Dad sa Santissima Trinidad. Usa ka Dios, tulo ka persona. Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Usa ka pagtulunan nagitudlo sa atong simbahan nga kini siya usa ka pagtulunan nga puno sa misteryo. Busa kita gi sultihan nga dili na ang atong tawhanon nga panghuna-huna o pangisip maoy mutugkad nining maong misteryo. Apan ang kinaadman sa Dios iyang gipadangat kanato aron nga ang Espiritu Santo maunay muhatag nato nining pagsabot aron nga mahibalo kita sa kahulugan nining Santissima Trinidad dinhi sa atong kinabuhi. Ug mao gani nga mao gyud ni ang ato nga tagaan ug dako kaayo nga kahulugan nga naa lamang ang ato nga pagsabot aron mahibalo kita sa kahulugan niining Santissima Trinidad pinaagi sa gasa sa pagtuo nga gitisok sa Dios dinhi kanato nga maoy naghatag nato og paglaom nga kini siyang maong paglaom maoy kanunay musulti nato nga kini di ay Santissima Trinidad mao ang lanog kaayo nga pagtawag og pagdapit sa Dios kanato diha sa atong pagpanagsuod tali niya aron atong masinati ang iyang presensya aron nga dinhi sa panaw sa atong kinabuhi naa ang makanunayon nato nga pagbag-o sa atong kinabuhi diha kaniya. Kana bang gitawag nato the transformative presence of God. Nga ang ato nga makanunayon nga pagpanagsuod tali sa Dios mao'y maghatod nato nga mutubo ta diha sa ato nga panaw nining kinabuhi ug moabot ta ngadto sa kahingkuran ug atong maangkon ang iyang gisaad nga makaambit kita sa pagkabanhaw ni Jesucristo ug magpuyo didto ni anang gingharian di nato ang kinabuhi kalipay kalinaw nga walay katapusan. Kini siya maoy dako kay nato nga gasa ug pagkabulahan nato nga buhi unta ang atong pagtuo. Kay kung buhi ang atong pagtuo, buhi kining maong kinaadman nga gipadayag sa Dios dinhi kanato pinaagi sa Santissima Trinidad. Ug kini maoy maghatod nato nga dinhi sa panaw sa atong kinabuhi naa ang makanunayon nato nga lig-on buhi nga paglaom. Ug maubaya nga kini di ang Santissima Trinidad kita gipahanumduman may tungod sa amahan Dios nga diin ang persona nga napadayag dinhi nato mao ang iyang pagkaamahan ug unsa man ang iyang pagkaamahan dinhi nato ang iyang makanunayon nga gugma diha sa pag-amuma nato
pagpanalipod nato, paghatag sa tanan nga atong gikinahanglan. A provident Father. Ug mao ni siya. Ug gani kining tanan mo langkob diya sa iyang pagbuhat nining kalibutan. The Father is seen and believed to be the creator of the world. O kini siyang maong kalibutan, naa ang kaayuhan, naa ang maayo, gani makadungog ta ni anang mga pulong diha sa Henesis sa pagbuhat nining kalibutan. Ang tanan nakita sa Dios nga maayo. Everything is good. Ingon niini. O gani, kita gitudluan ni Jesus og pagampo. Og ang pagampo mao nga amahan namo. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Ingon niini, dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Dinhi ba atong makita ang transformative presence of God kung naa ang atong makanunayon nga pagpanagsuod tali niya? Dili nato siya isalikway, dili nato siya talikdan. Kaya ang atong amahan, dili gayud mutalikod nato. Ang iyang gugma makanunayon, ang iyang gugma way sukod. Og mao gani nga kaanindot man unta nga naa ba ang atong buhi nga pagtuo, nga it is only the Father who can give us everything. Ug gani ang ikaduha nga persona mao si Jesucristo, ang Dios nga nagpakatao dinhi sa kalibutan ug mipuyo uban nato. Ug si Jesus maoy dako kaayo nga pagpadayag sa gugma sa Dios dinhi kanato. Kay ngano man tungod kay si Jesus wa lang magpakatao dinhi sa kalibutan, apan nagpakatao siya aron siya mahimo natong manuluwas. Diin kita giluwas gikan sa mga kamot sa yawa. Diin kita gibawi gikan sa yawa aron kita mahibalik diha sa gugma sa Dios. Ug mao ni siya ang the totality of God's presence dinhi nato. Ug baya ang katumanan niining mao nga dakong gugma nga gipadayag sa Dios kanato, mao ang gisaad ni Jesus sa iyang pag-ingon, ang bunga sa gugma sa amahan ug sa anak gipadangat dinhi kanato ang Espiritu Santo. Ug gani dinhi nadungog nato sa ebanghelyo nga giingnan niya ang iyang mga tinunan, dili pa kamo makasabot diini apan inig abot sa Espiritu Santo inyo nang makita ang kahulugan niining tanan. Nga sa ato pa di ay ang Espiritu Santo mao ang magtatambag, mao ang ato nga hinabang
ug ang Espiritu Santo mao'y katumanan sa pagpadayag sa gugma sa Dios dinhi kanato. Gugma sa Amahan, sa Anak, ug ang Espiritu Santo mao'y bunga niining maong gugma. Ug unsa man ni dayon ang Espiritu Santo dinhi nato? Nga kun buhi ang atong pagtuo, kita gitagaan niining lig-on nga paglaom nga diin kini mao'y maghatag nato og kana bang kalig-on, strength, ug gani mausan ni paggahom nato aron nga kita makaantigong mubarog at tubangan sa mga kalisdanan nga muasdang dinhi kanato dinhi sa panaw sa atong kinabuhi. Ingon niini nga ang transformative presence of God dinhi nato maunay mulihok. Sa akong giingon sa unahan, kung buhi ang atong pagtuo, mauni maghatag og kalig-on ug kabuhi sa atong paglaom, sa atong panaw niining kinabuhi. Nga bisan unsa pa mang mga kalisdanan, bisag unsa pa mang mga pagsulay, unsa mang mga kasakitan nga atong maatubang dinhi sa panaw sa atong kinabuhi, naa ang atong kalig-on. Ug kita gigamhan aron makaantigo kita mubarog at tubangan niining tanan uban sa buhi nga paglaom. Ug baya ang Espiritu Santo nga mao'y naghatag nato nining kalig-on ug pagkahom nato, dili lamang aron kita makaantigo mo atubang sa mga kalisdanan ug mubarog batok niini, apan mausab di ay ni siya ang paggahom nato aron sab ang matag usa ka nato mahimong paglaom ngadto sa atong isig katawo. Ingon niini ang atong pagkahiusa sa Dios pinaagi sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ug gani si Jesus nagtukod gayud sa mga sakramento aron naa ang hulagway sa Dios diha sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Kung atong makit-an ang matag sakramento, gisilyuhan yun ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Mao diay nga kining ato bitang pagpanguros pagka makahuluganon kay ngano man kay maog yun ni ang kanunay mo pahinumdum nato sa lanog nga pagtawag ug pagdapit sa Dios kanato diha sa atong makanunayon nga pagpanagsuod tali kaniya. Mao ni ang atong connectivity with God. Gisilyuhan ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ug mao baya na kanang pagkabulahan nato, no? Nga kana bang gitagaan ta niining mao nga kining dako kaayo nga kahigayunan nga unta naa ang transformative presence of God dinhi sa atong kinabuhi. Nga bisan gani diha sa ato nga pagpanguros gipahanumduman nata that God is with us. Apan ambot lang kaha nga kana bitang automatic kay tang manguros. Na baka na no ang kana bang ato nga paghinumdum sa Amahan,
sa Anak ug sa Espiritu Santo ang atong pagpanagsuod tali sa Dios? Basin lang no? Tungod ba lang sa atong naandan, pero ang atong pagpanguros doesn't mean anything. Usahay pagani, maulaw ta nga manguros, no? Kanang magsakay bitaw ta og bus, magsakay ta og kanang unsa na diha. Unya naay daghang mga pasahero, nya mulabay bitaw tag simbahan. Unya naanad baya gyud ta nga manguros unta no kung naay simbahan. Pero ang uban maulaw na nga manguros, ang uban wala. Kaluoy, atong gikaulaw ang atong pagpakigsuod tali sa Dios. Ato siyang gikaulaw nga inayunta nga atong mapadayag ang atong pagpakigsuod tali sa Dios. Ug ang tanan ka makakita nga dili man niingon nga pagpasundayag apan baya bunga sa atong pagtuo, buhi nga pagtuo nga ang Dios nagauban kanato sa kanunay buhi ang atong paglaom. Nga bisan unsa pa man tingali nga mga pagsulay nga moabot diha nato, we are being sealed by the Holy Trinity, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ug maubaya gyud ni ang gisulti ni Jesus nato. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, bunyagi ang tanan sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo ug hinumdumi, ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mao nga mga kaigsuunan atong paningkamutan nga dili unta nato isalikway ang Dios sa atong kinabuhi. Dili unta nato siya ikaulaw kay ngano man tungod kay ang Dios mao ang atong paglaom sa panaw nining kalibutan. Ug kining paglaom dili lamang aron makadawata sa mga daghan nga mga panalangin dinhi sa kalibutan, apan ang dakong panalangin mao nga kita makaangkon diha sa pag-ambit sa pagkabanhaw ni Kristo ug mahiuban sa Dios didto sa gingharian din ato ang kinabuhi, kalipay, kalinaw, naway katapusan. Amen. Manindog paliw.